inom ti kukuunan. Nabarbartek ko na na. Buwanak ka. Aglisi ka ni daday, takyata na eh. Okay. Ay na, buwanak na kapoy sa muti pagkita maun. Cake ata nagkaw. Takyata ni daday. Buwanak ka lolo mag cake. Cake ka ito. Takyata daday. Na, buwanak ka. Luad dalang kumakandilan na taga baka agaway sakpay. Cake ata. Tak na mamati ka daday, ramanat. Ay, gini sige. Yaw. Takyay nga talaga daday. Ay na, buwan mo man ipapilit anak. Nakalawlawag na yung cake nga talaga ata. Ay na, buwanak. Nabigbig sapay mo ti pagkita mo tayo si ka. Cake ata, nakan mo nga ipapilit. Cake ata. Tak na mamati ka daday, ramanam. Sige, sige. O, nyaraman na daday. Mereka, minsan bahay. Kulay maraman ang ka. Nyaraman na daday. Na naglukaw. Talaga nga takay na ka. Diba daday, mintan. Siyam ta baka mapaddakan ka. Sino ba ba dito? Maki, dito tingnan. Dalan ba?